Nalagay akong i-check. Lagi mo ako busot. Bebe, i-check sana pa. Bitaw guys. Kata-kata rin tadan eh. Pero Ate crowd guys. sigwas. Everyone, good morning. Mamahawtan ninyo. Karon adlaw adlaw Miyerkules na pud ron. Laing adlaw na pud nga gihatag sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa grasya sa kinabuhi. Bisan na Diyos pamilya. Maripayon si hapon. Mapasalamatan nga karong mga orasa buhi patag wa tay pamatis lawas. Nja. Mahota. Mag yaka na po talari. Hindi mo sa dandi Nagluto sa tiro may ubi siya nga nete. Tanghon. Sa tanghon, itlog ug buwad. Lami naman kaadyo na itong mga pobre. Pwera lang sa kuan, hindi makarelate din sa dana. Kaya di man tanang viewers nga pareha na magkahimtang. Na may uban nga lamig kahimtang. Dahil lamig na kaadyo na Pare sa buwad ning sa tanghon ug itlog. Paits na. Mate na. Pait na ning mausigla naman ning tijan. Mahaw ta. Daras rubi di mas rubi kit Di amo ko ya. Ang gudo. Galamon-lamon ja. Kuan kuno ko kanang maglis ug kanang rice karong di mo na pagtijan. Salamat dahil Shay. Nadiningan. Shay man. Wa man tayo. Ganahan mo ko nga mag-boxing-boxing man dyan. Diyan lang kung dadin na dos ko. DC ito. Global. BGC. Sa BGC. Diyan sabot na yung nga ikaw. Lagi ko nung gusto dyan ipag-meet mo. Tiri. Tama na. Ano saman? Minggo. Wala ko namang libre na mo guys. Ugkuan. Lunch. Muwa. Sa muwa. Libre ko po may ug. Taxi. Bawa di ako. Parts na. Kaya daw siya Na, di na mo atrasan na. Kaya libre bitaw. Basta libre di atrasan. Yan na siya loves ning makipag-meet na steering mo. Kanang ate, hijang viewers. Bukan kaso kasi siya kanang pang idol kay Buksinira. Ako, di ko na anad sa dumukaan. Kulangan na. Saan kay? Kahit sa ganas ang pamaho. Ay, soup man ta na siya ka ng sabaw dyan na. Kuan man. Nauga kay basta. Alam mo man nga ni sutanghon dyan na ibitaw patula. Di na sutanghon. Awat sa ni? Miswa. Miswa. Kami ang sudan guys, miswa. Asa na po ta dani? Along adlaw Mama mulubog. Dito mulubog din ko sa dito. Hangin man dito. Baka namin ko nga dito ko dadto pa adto nga dito ka dun tagal magbuding ko baka hangin nga. Kami magudagtos bla. Kami magudagtos botanical garden guys kay haguro sa hangin. Kami dito tambayan nagbuntag. Mo gani nagbuntag kuan way taw. May taw. May hapra. Hindi na ba ito magpunto buntag na? Di man po dito pwede mo ito magbaw no? Ito magkaon. Eukod. Bawal man. Bawal man kanila. Nga-park mo na. Hindi, kay kuhaan ka ng magkalat pag sura. Hindi ko magkalat. Hanggang in-guard nga guard, di ko magkalat guard. Hindi kang bantay dito, kung yung sibot.
Bantayan di ko nagtukan yung mga bata mong giaway. Nauso ko na lang yung giaway dito nga. Ano nga bantay mo ng mga bata mong sud. Mga suwa nung gikan sa ginikanan nga pagtan nga sud. Arater. Ako lagi tamang man. Luwi lang yung ginoo. Ang nagano din luto na batang kay? Ere, hapit na mo 1 week, kalos ginawa si Dato Carissa diyang epilepsy. Naulian na. Naulian na. Kuhan siguro to. Basta ka na nagantos, kagigutom ba ka? Kay, kung alam man ni Ron, nga dyan na magbahaw. Nag-vitamins po. Nag-vitamins na siya. Gara kang kaon. Hingga na. Ay, di ra ba siya maoperahan o maburag timbang? Diya na, kung ano siyang gano'n kaning kuha na diyang lips. Nag-respond man. Kabantay. Respond. Kung lagi siya ka na ngayon pang sabot. Katong tambal sa buhol, masita pa yung nag-warpa rin, mamantoy pang blood thinner. Agdang dugo siguro dito sa buhol pa. Sticky na dyan. Sticky. Kung taman mga itong tanong na mag-hot, dang daghan. Kaya di ba dyan maka-circular ang dugo? Yeah. Night time din siya nga, usahin na mo. Ato din na sa aking adlaw. Gibingaw na ko sa probinsya ka. Shout out di ay. Rosalie Mayura. Salamat Yor. Pagbantay ni Aliana. Diyan manggi. Hinduan nagkukuni. Aliana. Cutic sa kuno. Kitikan sa Kitikan o color violet. Yung sakit pag ang ngipin sa bangag. Something nga lami. Isang lami ka na. Hindi mo siya rati, tiko-tiko nga anak, paliti, biya kong lamiti. Laluyan, sa kanang lami. Masa laging lami akol. Example. Pero ba ako ka ng mga biskita, magabi ba ka ng mga... Hala, kanang ang tawag mo din sa Sibol, kanang mga, walang madukot-dukot ba, kanang lami, kanang, lami. like mga biskuit, mga Ano lami? ajibar, Ay, ginawa ko lami din na. Abi ko lami kol kanang laming sa daan kanang mga litson. Di. Ang tawag dito sa kanang mga pang mirinda nga na mga palit og lami mabi kanang like mga kanang mga unsa mga pagkain ba nga mga pang mirinda. Guys, lahira dyan nagsultihan sa Cebu ug sa Bohol. Kay kanas ni ko lumutawag mga tawam eh. Kay susudan siya mong papa. Na nagsudan magkalamay. Tama. Ang Bohol kay og min kag kalamay kay kalamay magkatungnas bagulan na. Ja, lahi lagi. Kalamay tapos sa babutong kanikon. Katawag stiri katong alot. Ang paalot. Paalot man si Papa. Paalot. Bisag pa-out? Pa-out ba? Hindi isa pa cool. Napaday. Nagkuha din si Papa og kanang kuhan mama. Kalamunggay. September 28? 20. Na guys. Ako ito mo kapay ito sa dahan. Kahit bigla na tambaw. Kanina sa lupin. Maglista ko. Ang banta dyan, nagipang inom ni Tiri, yung lista. Mudo ko nga itong tambaw. Break pa. Kaya kalingurot naman di ay ni. Karon? Kuha na naman eh. Karon, andun gabi eh. Hindi ako Ano, balik dito. gamay na. Dito pro gamay na. Pero na daw, ron, wibis. Awag mga kaisag tanga. Karon di. Makulis naman ron. Orte rin. Una man yung sumapin. Yeah. Para man yung samad. Sumapin.
mana. Ana siya ng i-check. Masang mana. Tataga na web. Mahal na ba dyan tambal? Ano ko? May tukulong. Hadik mong di mabanta dyan inom. Kay basig tagam na ko. Katong lagi dito karan ka. Man namin ito kulor. Lasa na, pinobarbital. Ano to? Lista na book. Lista na book. 3 hours later. Kung naman nagpamahaw guys, kuwan, may palit kong isda para sudan panood to. Noon yung napalit guys na bisugo. Hindi. Dito daanahan na siya hindi pakiskisan para din ako magkiskisari. Para siya guys, 360. 1 kilo. Ano siyang paksiwan. Diyan guys, isang tanawan ng atong paksiw. Luto na ba? Sumana na siya guys. Luto na ni kay gani haraman ni. Ito na niyo. A few moments later. Hi guys, nagsinaw ang agtang. Ito guys, naman akong luto, inanunan. Ganjara, hanja. Oras 11:45. Hanja, kada ko dito si babaw sa highway kay minsatang uyab nga. Kuan, mga doon sa hawang inanunan. Sa hang gitagaan, hanja. Kuan, pasalamat po ko kay diyang ibayluan nagang inanunan o prutas. Ya. Ibayluan ni diyang og kare diya kat-kat og saging. Nakalibre pod mi ani prutas. Nya, salamat day ko dito. Basig pasalamat day ko sang uya bisag mura mig iro og iring. Nya, kuan mo pud si Jatot Pol. Kuan mo ko na si Jaga guys kanang nagtrabaho og kanang kuan ba kanang delivery sana nasi just logistic ngan silang company nja night time nga dari mo agi nja among gistihan kay dira mas highway na mas ibabaw sumaro gi agi anda pug kuni ja mga antag lakatan kan kate bebe lakatan Wala kuy kwarta. ano ko ni kwartas tira Wala kuy kwarta. ano ko kwartas tira salamat sa sir gani Wala kuy kwarta. Salamat dari. Pwere. Ado naman itabos mo na buok. Kay, tungkap-tungkaban, huwag ka lang na tatasan. Saging. May po ni saging nga lakatan. Kay, ano po ni, good for the heart ko mo ni. Wow, kaling ketiyat. Salamat sa Katiat ko dia. Sabi mo lang. Another look di karon. Kaya na po mi kagawas kay gawan. Kaya na ako po ko ligo. Apa ko naligo guys, pero wapang po ko na ni maho. Kaya po pa. Kaya talagang gitujo pa ko naligo kay madto pa mo ko si babaw. Madyo nang maligo ta nga, hindi na ta malakaw. Narata na lisod. Saging kansa.
Gawa, palagay ko 5,000. Ngayon po kong Yakult, Charo. Okay, panood ko na una nag... Okay naman nun na. Pasalamat day ko sa tanan-tanan mga kanang viewers, supporters sa among mga video-video. Salamat ninyo kay dako jud mong tabang nga paano ba makamamiso kay di sa lagi nimo pud dito sa kalibutan nga tay mamiso. Grabe lisura kay wa man libre ron. Labi na daris Luzon katapusang tangad kamunggay palitin. Lisod lagi ka adyo dari guys, ug di kay mamiso. Para, isa kami gipalit. Ba, di ramen giabot. Huwag may mga kit-kit, des gos. Grabe tao. Basta kay pag abot sa truck, nagagir ako. Di dyan pong giabot. Diyan ako nagbugil. Nabugil. Daghan kadong salamat. Anja sa katong mga commenters nga sige comments anja makalipay magbasa ba. Dala sahay di lamang ko maka comment food kay hinig signal gidari. Siya man ipares yung kanil saging og okay. Wala may paniud to guys. Nabito ko yung unan. May kana inunan nag si Alex. Wala para. Wala ko nagkwarta. Kwarta. Wala ko'y kwarta. Siga nagmata. Ay, kwarta pero ka nang sakto ka. Kaya lahi ko rin waan na kwarta bisag lahi sa piso na lang. Thanks God, gihapon. Thanks God. Sa mga blessing. Kasi naghangad yung mga blessing guys. Oh. Salamat tayo ni Remix. Remix vlog. Yat dan me. Na, hilak na pag langit guys. Saan na ni? Tamis ba? Ay, Hindi, itong tilawan. Mas lamidid po yan ang probinsya. Wadi na makalupig. hindi nga ako suot sa kalabangan. Gimingan ako mag-garden. Yeah, boss. Basta, ay gimingan ako dito. Alam ito nga hard center sa kuan. Buhol. Hindi bagsakungan ng adaghan ng mga masakit sa kasing-kasing. Ang tamisat eh. Ang sa kanit? Pang dising. Ano ito? Ito dising dito. Buwa may ibigay Diba, dyan. ang daghan ng mga nasakit sa Dala kasing-kasing. rin isad sa kuan. Dalas ko ng plastic. Bitaon. Ha? Dagan na nasakit sa kasing-kasing. Hala, salamat ka sa remix kay katilaw mi daning imuhang Ket-kiat. Ket-kiat. Ikaw ba ket-kiat? Gawas. Sige nagapalit. Ina ko sa kuan siya igat-igat. Kiat-kiat. Kaya ba nga nung gitawag din sa kiat-kiat guys? Gamay pa man, dyan nahinog na. Sado sila pangiyat ba? Sabi Julie po dyan nga. Hala, Jul, ka nang tanawa lagi ng talong. Jul, ka nang ibunga sa sabi sa garang gamadya. Pakaado punuan siya nga. Uwagan ng tawo nga. Lagi, hingaman sila. Magpanganak bisag gamay pa. Kiat-kiat. Gamay bito nga orange kiat-kiat kay sadyo pangiyat, nahinog na siya nga. Gamay pa. Many unbearable hours later. Nami bisita. Nja. Gidan almikuan. Among snack niya. Arang kalami. Ako pagay kitinawin. Gitilawan namang tiri. Lami man kuno kaadyo. Gajara. Jaba ko pa makuha human nagkape. Hindi radyo kumakanda ni Dang. Ang kabutan ng kaadyo namang bisita. Paano man taga amo aram pod. Taga alis. Taga Alicia. Anoling. Taga anuling. Silingan na sa Alicia. Burutan matog. Lagi. Mabaklay na. Hindi ko kan. Aghang feelings niya kay mura pag among suon. Kamang di kamang. Kamang.
Wait, takatero no. Bibuhon. Bibuhon ka dyan. Gimingaw ini dyan. Kay Muchat siya. dugay-dugay tawag kita day no. Oh, kano sa balas? Last ka tong Birthday na ho. birthday ni mo. 13. Ag si Ruby, wadi nga. Tapos Ruby sa kuan. Merkado. Anong merkado? Anong sudaan? Alis siya. Kay Merkado si Ruby. Sabrang ko. Mabukit ang biyak na rin. Lagi naman. Ay, short pa nga. Mitaw guys, agad di medari. Mahimo na radyo migluk-luk. Anja, adto mi tamis botanical makipagkita. Anja si Terry kay kapudan, gikapoy mo kuno siya tama ng adlaw. Lubog karon lawa. Mao ni nga rin nalaman ni among bisita. Okay na. Ang pani kabutan naman nilibog. Hala. Ngari siya. So taron. Lagi ni nga rin sa naikag pa dumi ka nagbit-bit pa lagi nga rin. Makaon. Ang gastos pagajud siya. Nastos. Wala nga. Naikag malampod ka. Lami. Diya guys. Maura to. Daghang salamat sa mga ning tanaw. Taon. Pinsa. Humana lagi. Daghang salamat sa mga ning tanaw sa among mga vlog. Yes guys. Pa-support. At sa banjo lakpay, painamdum guys, karong kapayat pig mo. Ang kangalan ito, mga sanggalat. Hindi dyan sanggalat Daw bahala di sanggalat basta kaya maintenance ang anak. Maintenance sa anak ni Ate Alit. Lagi na pa po ko sanggalat o ang punin mga buslot. Ang gitsi kay okay pa man, o pa mapi mga buslot, okay pa na. Nalagay akong i-check. Lagi mo pa buslot. Uy, Bebe, i-check sa natin. bitaw guys. Kata-kata rin tadani pero Ate Crowd guys. sigwas ba po di ba di ning ating kasing-kasing. Mao. Kay Lingaw ra. may nga putas atong pamilya labi nag ako dai kay gang anak kan kami nga. Pinagtak mangka. May nga pa jo, amo ra man gipagi sing-singisi, di ba dang? Oo. Mao. Nandiyan mara to. Maura to guys. Bye-bye na. Bye. Bye-bye. Bye.